Mga kasama, mayong adlaw sa makasapa kanatong tanan. Nata karon diri mga kasama sa Taal Uno, pangkal ning atong syudad sa Davao para sa tuwa nagpadayon nga ACS Holy ka hatod kanato mga kasama, of course sa inyong kinahanglan nga istasyonan ang DXDC 621 Ariman Davao ug ang Pride detergent powder antibac linis labada knockout ang bakterya. Kinimbalaya ni ato ang mahuli ka karon panahon na kay naglanog-lanog ang yang radyo sa DXDC 621 Ariman Davao. My God daw. Kasi pangalan nimo? Ako si Marilyn Pet. Si kasamang Marilyn. Kung usa mo kadugay nagpuyo diri sa bangkal, particular sa Daluno, ikunihan ako ba mo kadugay na minaw sa DXDC? Oo, nakululog ko yun. Sa imong lulog pa. Basta mga kasama why duda. Unsa nga programa ang imong paborito sa DXDC? Bahay si Kwan, si Dudong, sa Dudong. Oh, Dudong Lumosbo. Oo, Lumosbo. Si Kwan Jun. Duterte. Di basta. Kailangan na yung mga kasama. No? So, unsa imong bit-bit karon? Pride detergent powder. Ana, gili ay mga kasama. Ayan, ACS Holy ka! O tungod niya na kasama, unahon na itong mga kasama ang atuang DXDC souvenir t-shirt nga naay Pride detergent powder, natay face mask at ibang mga kasama. Of course, ang atuang cash. Nakaputay cash mga kasama. Manang di malugi si nanay sa iyahang pagpaminaw sa DXDC. Dawat atong cash ang kasama. And of course, doon na tayo. Nakating bugatang mga kasama, oh. Pride, Calamansi, and Jasmine mga kasama sa Pride Detergent Powder Antibac. Dawatan kasama. Ayan. Yeah. Di pa naigo mga kasama kay napatay. O sa kasakong buso. Nag-isip. Tawag. Ito na yung hatag na ito ang grocery item. Dawata. Salamat. O, karoon na sa imo tanan ng ito ang mga premyo sa ACS Holy Ka o sa DXDC o sa itong masulti. Daghang salamat sa DXDC, RMM. Kasama mo sa balitang serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years, Radyoman Joe Algaray, Tatak, Arimen! Sa radyo mo, Arimen!